For centuries, since the beginning of time, some things are beyond legend. Right before your eyes. To find the one who can save the human race. To keep us safe. To protect the city. To save them. To save Earth. To save the world. With a destiny so strong. There's only one woman. There's only one hope. There is only one. She has been chosen for the better, for good, for honor, for hope, for justice, for liberty. One decision, one leader, one weapon. Only one will rule them all. Sensational. There's only one woman to save the world. Good morning sa Tibo Kalibutan. Good morning usab sa Iligan City. Good morning Philippines. Good morning sa itong mga kahilaang Muslim. Salam alaikum. Kaning tanan anin na kita sa itong programa. Bangon ang bagong Pilipinas, bagong gobyerno sa pagdumala sa atong Reynas Tibo Kalibutan, HRMajesty Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Maayong buntag sa mga nagwatching kanato sa atong StreamYard, sa atong FB ug usab ang naminaw sa 91.5 sa atong live on air diri sa Freedom Radio. Maayong buntag ganiyong tanan. Hapit na gyud ang atong pagtapok didto sa NEC. No, sa didto gyud sa NEC karong Pizza 8 Hoybis pohon uban sa pagdumala sa atong Reynas Tibo Kalibutan, HRMajesty Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Ayaw yun ninyo pakyasa adto gyud kamo sa NEC. Kinahanglan mo sayo mo didto alas 7 pa lang tuan na mo didto para magpa-registered mo. Unya kinahanglan gayud nga mo apil mo sa flag ceremony para inyong madunggan ang pinaka-importante nga mensahe sa atong Reynas Tibo Kalibutan nga mao si HRMajesty Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Mayong buntag diha sa Royal Palace labi gyud sa bugtong anak sa atong Reynas Tibo Kalibutan nga mao si King Salvador Hans nga mao ay nagdumala diha sa Minister on Information and Communication uban sa iyang sidekick ang atong isa sa mga sound engineer nga mao si John Rebel de la Piña. Maayong pagpaminaw usab ni Sir Francis Sagon o usab sa atong administradora nga mao si Bayan o usab maayong pagpaminaw usab ni Bae Bilin de la Piña. Dipinigyan sa atong magbalantay diya sa Royal Palace. Walay lain ang atong amigo kasi nagtunong tayo niya din basta-basta usab no nga mao si Sergeant Raul Minding. Maayong good morning kaninyong tanan diha. No, tutok lang yun mo sa 91.5. Ayaw yun ninyo ibalhin ang inyong mga tyon o usab pag-watching mo sa among StreamYard. Oh, para inyong madunggan ang mga gipang sulti ni HRMajesty, ang iyang mga mensahe para kaninyong tanan kini para sa atong kaayuhan. Labi ni gyud sa atong maabot mga anak, mga kaapuhan nga maayo ang iyang kaugmaon, ilang kaugmaon pohon. Aniya ang atong Reynas Tibo Kalibutan, HRMajesty Salvacion Legaspi, Espiritu Santo. Good morning, Majesty. Good morning kanimo diha, Kuya Fernando. 9.5 Freedom Radio with Engineer Rudy Katubay and Program Director Dudong and Jingjing Flores. Og sa tanang katibukan nga naminaw sa atong programa sa 91.5 Freedom Radio 44 Confederated Barangay Consolidated. Gi-consolidate na nato ang 44 barangay into one unit. Mao na ang greetings from the new Palao Barangay Unit,
the basic structure of fundamental of government here started at the grassroots kilometer, ground zero. Ground means community. Diri sa ground zero kilometer, Cadastre 292, mauna ni ang atong gibarugan. Mga kaigsonan ko, Bayan sa Iligan. Salamat kayo sa imong introduction, Kuya Fernando, regarding sa atong wala taga-postpone, but it was just circumstantial. Ang circumstantial event nga wala man di ay dito ang bandila, ang ilang flagpole dito mi sa sulod sa NSC. Actually dito mi sulod Thursday, Friday, Saturday, dito mi og Sunday wala na lang kay nganuman wa man namo ma-reach si Engineer Maglinaw o ang si Attorney Padilla, wala man namo ma-reach. So wala na lang pod nga ato na lang dahil gipahibalo ang publiko nga ato na lang siyang ihalad ang atong the biggest ni siya, the victory call sign. Mauni ang akong panata sa ang Espiritu sa dihang nakighimamat sa ako 1986 nga mauna siya ang Immaculate Conception, Mama Mary. So akong ihalad ang iyang sugo sa ako o mauna ning victory call sign, Kuya Fernando, o ato kining i-dedicate kining atong moing kog holistic because it is sovereignty. Iyaha sa Ginoo, God and country, ang atong symbolic. It is a symbolic time that ang langit sa lupa diri di ay nato ibarog sa tamang panahon kay kinahanglan manggod naka ang Ginoo manggod gyud ang matuman naagyud na siyay kanang connectivity of event. Unsa na connectivity of event, Fernando? Ang OCT 01-4, Civil Case 3957P. It has been transferred, owned, and possessed by the Sovereign Crown Kingdom Pina Hacienda ni adtong March 23, 2008. So, kining atong programa is the most valuable. Inyo gyud ning i-keep as a record, documentary record ug sa gyud pagbarog sa Inang Bayan nganhi sa Cadastre 292 diha sa National Steel Corporation. Now, ako ni siyang i-explain kay dili ko gusto nga naay sablay. Una sa tanan, Kuya Fernando, ako lang mong pahibaon. Pasalamat na lang gihapon ta kay nganuman sa dihang wala ta ang flag di ay wala di ay diha ang flag katong dakong gyud nga flag bitaw nga if by di kay will actually show you unsay itsura sa flagpole sa Steel Corporation among ipakita aron makita sa mga tao wala di ay gyud dito ang flagpole. Kay wala ang flagpole dito, so ang nahitabo mauni abo sa flagpole. Wala man dito, kantong flagpole lang maklaro. Di natakinhanglan nga makita pa ta diha. O pwede man pod. Okay. Now, karon ang nahitabo karon wala man di ay diha ang flagpole. So kinahanglan ato pa siya Kuya Fernando i-instalar. So atong i-instalar kay ato namang i-instalar salamat sa kaayo kay nganuman it has to be formally endorsed to us by the city, di ba? Kuya Fernando, are you here? Okay. Dapat ang yabi o ang dokumento ilang kwan ka kay it will be a dialogue between here and now, no? So you have to stay akong mga program karon kay ato ning ipadayag og natay tawagan manawagan ta
para kini dili gud nato tagaan og loopholes or lungag nga wala gud nato mahimo. Everything we have delivered, we had done what it takes nga ang December 8, 2022 is a very important day of the world in the city, in the Philippines, and the rest of the world. That is my statement for today, this 6, 2022. Now, tungod adto nga wala di ay atong weekend sa didto nami sa among visitation, wala day didto ang flagpole. Nakasulat na lang sudno nga ako'y gipadala, Kuya Fernando, reference number Cadastre 29201A. This is the order nga akong gipadala sa City of Iligan. Gidawat na ni Atty. Padilla, ni Dr. Darwin Manubag, o nadawat sa ni Engineer Rolando Maglinaw of NEC. So to make the long story short, we did our part. We did our best to help, support, to save the charter, to save the face of the charter Iligan City. Now, importante ni before we greet anyone. Moni atong greetings to everyone. Now, Kuya Fernando, nagpadala mi og dokumento. Yes. Nagpadala kagahapon. Nabisi mig Ato ni yes. Ato ning ibandilyo. Ato ning ibandilyo sa kahanginan, and this already had been viral. Amo na ning gi-viral global. Ang atong dokumento, we already had sent it global, local, national, and global. So, ang akong gikuan, para di ko gusto nga naisablay, nakuha ni mo, Kuya Fernando, in our behalf, watay sablay. Yes, Sir Majesty. Ang Iligan City, mo cooperate pa, I have no idea yet. Kaya nga naman, I miss perhaps a security sa inyo, sa ako, sa katuhan, security for the city that they will not fail. If they fail, it's their loss, not mine. Dili nako kaya pakaulawan ang Ginoo. So, di nako kaya mapakaulawan ang Ginoo. Ni ako sa radyo, nagma sa inyo, pagkahuman pala, ang human di ay sablay. Kung ila mang isablay, sila ang nagsablay, dili ako. Nakuha ni mo, Kuya Fernando? Yes, Sir Majesty. Nahitabo lang to kay ang gusto di ay ni Mama Mary, ang Spirit of God within. Ang nahitabo anak, Kuya Fernando, i-dedicate di ay nato. Kining program is entitled Victory Call Sign. I surrender my case. The motherland, the queen of all queens, the host of all nations. Ito na ngayon, akong gihimo. Gidawat na nila. Cadastre 29201, Atty. Roberto Padilla, Dr. Darwin Manubag, City Administrator, and Atty. Roberto Padilla as the Legal Director of the City of Iligan. Whereby, attention, Director Icozon, Engineer Rolando Maglina. It reads this way: turnover of keys and documents for clearance. You are hereby deemed ordered from the Royal Order Cadastre 2927, dated December 1, 2022, for the turnover of keys and documents for the issuance of clearance on the premise of Iligan Global Steel Corporation to the highest tribunal Supreme Court,
KFH-SRP, subject to the provision of EPRA 8371, Section 52I of the Quasi-Judicial Tribunal, adoption in the exercise of the Rules of Court, Article 8, Section 1, reads, judicial power includes the duty of the Court of Justice to settle controversies involving rights which are legally demandable and enforceable, and to determine whether or not there has been a grave abuse of discretion amounting of lack or excess of jurisdiction on the part of any branch of the instrumentality of government. I will explain this later. Let me read the full context of the turnover of keys and documents for clearance. Section 2. All cases involving the constitutionality of a treaty, international treaty, of Treaty of Paris, Civil Case 3957P, and or executive agreement or law which shall be heard by the Supreme Court in bank, and all other cases which under the rules of court are acquired to be heard in bank, including such involving constitutionality, application, or operation of presidential decrees, proclamation, orders, instructions, ordinance, and other regulations shall be decided by the majority vote thereon. Section 5.1. Original jurisdiction in rem. Here and then, in the exercise of the customary law and practice of the international cultural community, ICCIP, by the host of all nations, in the rules of court amended Article 8, Section 5.4, lifted venue to the highest tribunal Supreme Court, forum shopping, writ of proof, and 5.5 in the promulgation herein, to turn over the keys and documents related to the case of GR 250981, promulgated October 21, 2022, of the national steel filed by the corporate city of Iligan. Hereunto, we will execute sovereign certificate of clearance to the corporate Iligan City NGO upon compliance in the turnover and relinquishment of rights of occupancy of National Steel Corporation demands order by the Supreme Court and the highest tribunal Supreme Court, subject to the royal order dated December 1, 2022, within 24 hours upon receipt of this notice for compliance. Defiance of this royal order by anybody, accordingly, arrest and be charged with stiffer penalties, be imposed, and in breach the Constitution against the order of execution, so order, so be it. Kuya Fernando, ito tinanggap ng Office of Roberto Padilla, Office Darwin Manubag, Engineer
Rolando Maglinaw did receive. Iligan City Prosecutor's Office, tanggap din ito ng ABC President Shakor. Tanggap din ito ng Commission on Audit. Tanggap din ito ng Office of the City Mayor. Din ito ng DILG. Tanggap din ito ng Regional Trial Court, and I would thank Justice Leonor Quiñones. Thank you very much. They have received it to 12 yesterday, 22 at in the afternoon. Now, ako ni siyang ipaabot ngadto sa tanan nga amo na ning gipasabot. So they have to turn over the keys and the documents. We will know this tomorrow. We will have another live program tomorrow on this regard. Kay on Thursday, December 8, we have our flag raising ceremony. This is a very symbolic time. Victory consign for the motherland, Inang Bayan, which the whole nation and the rest of the world is aching and seeking, but ang Inang Bayan, the sovereignty must reign. Then it will be the fault of the corporate NGO, federal, Iligan City, non-government. Now, pagpatuloy, nitawag ko sa office ni Dr. Mamawag. Manubag. Manubag yun siya ba? Si Attorney Darwin. Another Superman, no? So si Darwin Manubag. Manubag yun ni si Dr. PhD. Darwin ni Superman. Okay. Karon, nadawat nila. Nangutan ako sa office. Tuaron sila sa Davao. Ano sa kailang buhaton sa Davao? I don't need their permission. The owner doesn't need any permission by anybody. Bisag pag-ato siya ni BP, bisag mo ato siya ni PRDD, former president, or magpalaban siya ni Bongo. Palaban mo ni Bongo, ha? Ikaw, Superman, si Aw? Ay, Jesus. Dali na kayo mo sulbaron. Remember, forum shopping. Ganito ron sa forum shopping. I-review the turnover of keys and documents for clearance. By the way, niingon ko sa City Legal Office o dili ni namo madawat ang tubag nila regarding sa keys and documents kay mo proceed na rabata sa Thursday sa atong flag raising, which is the symbol concern victory. Ang Inang Bayan ni Barog na yun, ang langit sa lupa, the lost paradise, the Garden of Eden. Isaiah 66:1. Heaven is my throne, earth is my footstool. That the Queen of Life, the Queen of Salvation, God and country, the Alpha Omega, iyan ang mandato. You like it or not. It's not my call. This is God's call. Now, so bisag na Ginoo, na ibalaod. So you, me, and them, and everybody is obliged to follow the rule of law and the rule of court. Tama ba yun, Kuya Fernando? Yes, HRMajesty. Okay, very good. Thank you very much. So, sa ako na sa Section 1, Article 8 of the Constitution, all judicial power and duty of the Court of Justice. So, Court of Justice, ang Court of Justice, daghan na siya og sekta. Ama na, unsa man sekta, na ay Supreme Court, na ay First
division, second division, third division. So sa tulo ka division, naana na sila judgment entry kinitanan ang akong gigunitan. Og naana pod na siya sheriff's rep of execution on ownership certificate. So ownership certificate nganong ako maning i-address nga ingon ani Kuya Fernando. Abi nimo ngano? Matud pa sa court order, matud pa sa GR 250981 nga kining city ang kining city hall sobra gyud kadahi sa ulo. Akong basahan ang page 9 diha sa forum shopping ha. Ni-attend sila og forum shopping. It is an malpractice is triple that triples the court abuse. That process degrades the administration of justice. So, kini sila ang ni-apply ang City Hall mo degrade. Ilang i-degrade ang administration justice. So, forum shopping. Forum shopping meaning nauna ni ang tanan korte asa ang jurisdiction ni nga nabilong. Diri na fail sila. Kay ngano man adverse judgment. It has to go as special action certiorari. So dili na sa ordinary court of appeals. Muagi na siya og forum shopping. Meaning court asa ang judicial court mo nang forum istana. Shopping istanawa og asa na siya nabilong. Nabulong man gud ni ang forum shopping kay ownership naman ang ilang gustong i-petition Kuya Fernando. Clear na siya? Yes, Kay yes. tungod na ang ilahang i-appeal ang nahitabo ini mauni ilang ang administration of justice degrades the administration of justice in act of malpractice with all court abuse on their process. So, mauna noon sa what is the dictation brought upon the court. Mga traidor. Ngayon sa mga traidor, what is critical is the dictation brought upon the court na ang Iligan City is vexing the court. Unsa man, delaying tactics. Mapindi sila adto na pud sila gaing court. Nanawag ko sa korte, tuwa sila sa Davao, nga naman, mangita na pud sila glusutan, kay naa sila investor, kay si Siaw, si Superman. Nakagod siya god anang Domingo. Sa diha pag-abot niya Domingo, Kuya Fernando, daghan kay nadaktan sa traffic. Wala sila jurisdiction, both LTO, CSU, yung Iligan City Security Unit nila is null and void. Ang PNP is null and void. Wala na sila dire teritoryo. Dawat nila ang akong dokumento. Threat of execution, possession, demolition, Iligan City, o ang NEC. Alam mo, Kuya Fernando, ako ba, ang God is good all the time. Iyagyug kong isolid good niya, tibukon good niya, muangkor good siya, angkoran good niya ang ilang katungod. Dila sa National Steel Corporation, nga naman yung mangkog angkor, naama po diha ang International Sea Line. Kanang shipping line, appeal man na, kay 400 hectares ang naa gigunitan nga gi-endorse sa National Steel Corporation. 400 hectares. I have complete documents. Okay. Now, ako lang, kini sila, mga sweetik maguni sila. Abi nila, makalingkawas pa sila. Ako mong sultihan, mga kapatid. Mga kapatid ko sa kahanginan, ang korte na nasa kahanginan.
pwede ta kung Zoom, pwede na sa Zoom, pwede na tawagon sa korte, ug unsay gusto sa korte nato, unsay gusto sa Korte Suprema, asa nga forum. Forum means venue. Asa nga sala. So, pwede ta mag-shopping. Pwede na to Sandigang Bayan, pwede ombudsman, pwede ibalik sa Supreme Court. Nganong moagi pa man tag Supreme Court? Nga ang Supreme Court, gi-relinquish naman nila, all rights and reserve is already relinquished to the Mutual Agreement Treaty. Sovereignty. So, sovereignty na tanaa sa Iligan magsugod. Lag, mga bugok din sila ba? Basta insect na gani, no? Naadiha, Chinese power. Diha sa ilang, ni abot gudi ay, si Superman si Aw, nagdala og bandila, ginagmay nga mga present siya apog to'y kana bitong, dako kay nga screen TV, nga ang nakakuan, Philippines and China flag. Musugot mo? Ang langit, ang insect, ang demonyo? Dili. Maunang hugasan gudi ay ang Iligan. Ang dili mo to ko'y labot. Ang mo to mo sunod. Dangot mo sa October 8. Victory call sign for Mama Mary, the motherland, for God and country. Sa Diyos at sa katawhan. We take our government back. Kanang teritoryo ni ingon na gyud si unsay giingon ni Atty. Padilla? Bisan pagpalito na nato, dili gyapon na ato kay naay tag-iya. Ang problema lang, ang Supreme Court wala magsulti. Wala magsulti ang Supreme Court. Asa man namo na ihatod? Dili jurisdiction sa Supreme Court og mosulti kang kinsa na ninyo ihatod. Kay ang ownership certification dawat sa tibuok kalibutan naa naman ko. That is beyond their ambit. That is the jurisdiction of the Supreme Court to tell them asa nila iuli. So, respect. Pero, niingon ang Supreme Court. Atong basahon og utro, kining page 9 sa last paragraph regarding forum shopping. Tay giingon, it is an act of malpractice in the trifle of the court abuses their process, degrades the administration of justice and adds already congested court dockets. Is critical is the vexation brought upon the court and the litigants by the party who seeks different courts of rule and the same or related cause. The grant the same and grant the same or substantially the same relief. Pareho pagyapon ang relief, nalanboy jud mo. And in the process, creates a possibility of conflicting decision being rendered by the different fora, kanang forum, singular, ingong fora, plural, by the different fora upon the same issues, regardless of whether the court of which one of the suit was brought has no jurisdiction over the action. Okay. Ang nahitabo, dahil dito, ang kaso nila ngayon, di sila mutuo og highest tribunal Supreme Court, dili sila mutuo og Supreme Court decision, dili sila mutuo og Makati RTC na nisamot bagyog di sila sa Iligan RTC. Kay abi nila, sila ang hari diri sa Iligan. Na ang RTC is a corporate. The real court of land is court of the first instance. Ang korte sa LRA is CFI, court of the instance. Now, we can choose sala. So, unsa man, Sandigang Bayan. So,
madawat karon ang ilahang relief nga akong ihatag sa ila ang Certificate of Compliance. Paidika will show you later diyan sa atong certificate. So, ang unod ining ila kagahapon kanato, Kuya Fernando, giandam na sad namo para na ato nang ihatod sa December 8. Si Mama Mary, with mindset of the Immaculate Conception, Mama Mary, the Queen of all Queens. Yan ang Mama Mary, the Gumamela Celis. So ngayon, atong giandam ang certificates, kaya nga nung muhatag man kong certificate of clearance, Kuya Fernando, muhatag kong certificate of clearance, nga naman, wala mahuman ang kaso sa Global Steel o sa Iligan, akong i-explain. Nga naman mahuman ning kaso, iringan sa Global Steel o sa Iligan City. Ang Iligan City, naghuna-una sila ang gobyerno. They are an NGO, non-government organization, federal, corporate. Cannot possess, cannot own property. Maogan nila nga karon ang ilang income, bisag namatay na ka, magbayad sila og buhis, kay nangulik naman sila income na sa syudad. Tanan income sa syudad, because they fall part under Security Commission and Exchange. Since they are under SEC registration, ang ila paganing gigamit no nga barangay ang Batangas tungod na sa General Appropriation Funds. Tungod sa General Appropriation Funds, ang abi nila ganita atong gamiton Batangas. Mauna siya ang Executive Order 525 nga gihimo nilang territorial jurisdiction sa Iligan City Corporate. Now, kay ang Cadastre 292 gigamit naman sa Executive Order 292 Administrative Code bringing the Republic of the Philippines to a virtual corporate republic. Dili gobyerno, NGO, 1986 pa, under Proclamation number 3, March 25, 1986. Mabasa na ninyo sa atong konstitusyon. Maupod ng daghan kaayo tagsulbarunon. Si President Marcos, si BBM, nagpagawas sila og bahandi. Napa sila plano, nakapagawas na lang sila og 6.4 billion nga ilang ihatag sa Maharlikan funds, ilang Maharlika Kingdom. Okay. Naatay court decision ana nga expand sila. So unsa may ingon sa korte, kanang naang ilang gi-claim, nagsagol-sagol nino, sige lang, wa man ni magsagol-sagol, kauban magudi sa atong journey, Kuya. Ang yuta, ang positioning, o ang bahandi, atong kuhaon, aron sad, nga kining vaccine, ato po ning i-deklarar, ato ning i-stop. I-stop na to ang vaccine. I-stop sad na to, diri sa Iligan, and Mindanao, i-stop na to ang dito. Kaya kanan dito, killer machine. Frequency modulation. I-modulate lang na ang frequency. They can kill the entire city. Kung kamo na amoy bakuna. But pray because the power of God reigns in this kingdom. Because the power of God reigns in this kingdom, kana panahon na, at this time, dili na mo take effect. Akong hangyoon ang inang kalikasan, ang Diyos ang kalingkasan,
Akong hangyoon nga tandungan kita ni anang adlaw bisag hantod na lang. Kini sa primi akong giingon ha, og ang Diyos sa kalikasan manghinlo sa bayan, iyahan na. Ang atong giistoryahan ini ang frequency lang. Kining ni ang mask, kining ni ang health consciousness. Kini ato ning mapaundang dayon. Dayon at least part of the objective. Nakadungog sila og ila kung rapidohon ani ni ang dili takadayon. Sulay. Kaya kamong mga tao, we take our government back. We the sovereign Filipino people. Kita ang tao sa soberenya. Kanang dili mo duyog nato, labi nag mga ilan nang wa makadungog. Ako nagyong gipahibalo ang City Hall nga naatay atong live stream. Ipasa ninyo ni sa Iligan City mga group and timelines. Aron masayod sila, madungog sila sa atong bandilyo karon sa kanginan. Remember this, Kuya Fernando. Yes. Ang soberenya, siya ang tagilan, including kalikasan, including sandigang bayan. Ano yung sandigan? Di ba Salvation? Ang in English, sa sandigan, is salvation. Ako ang baing sandigan. Sandigan ng bayan. Ako na ning ihatod. Ako nang sala. Na kinanglan nga napanay litigation nga koan, ihatod na ko, unsa man Kuya Fernando, dili ni siya long process mo nang ibalhin ang forum shopping. Ako na karong i-exercise ang Article 8 Section 5, Paragraph 4, venue to change sala. Nga ang venue to change sala, ako rapod ang makapili ana nga maka-order ko on which sala nato na ipadala for speedy disposition to miscarriage justice. Kita ni mo no? Ang katawaran ko nila ba? Panawag mo Supreme Court, panawag mo International Court, kay ang International Court ato na po na silang giisyuhan o kuwaranto o ato na po na silang giisyuhan o grant of execution, possession, action. So, we did all our part. Kaya niingon ra ba sila? Karon ra ba no, indigenous with nakapun ang rights of people's organization. So, tanan organization, kung nakapadungog mo, Section 15. Section 15 of the Civil Code. Na ang health na naadiring urban o ang health o naadiring. So, Section 15, the state shall respect the rule of independent people's organization to enable the people to pursue and protect within the democratic framework their legitimate and collective interests and aspiration through peaceful and lawful means. This I invoke Section 15 of Article 13. Article 13 na siya, social justice and human rights. So, akong invoke ang Section 15. And then I will also invoke in this program right now, and I will reiterate it until it manifests. Health, Section 11 of Article 13, social justice and human rights. Mauning akong gipakaron nga para ma-clear sad sila kasi united we stand, divided we fall. Section 11 on health. The state shall adopt an integrated and comprehensive approach to health development which shall endeavor make essential goods. Anong sabi? To make essential goods
health, and other social services available to all people at affordable cost. Affordable cost. Even to the poor and the poorest they can afford. Without prostituting ourselves. Ano man sabi ng prostitute? Ibig ko sabihin, ibaligya ninyo ang inyong kalag, ang inyong dungog, para lang yun ang inyong health. Maluwas mo. Ginoo lang ang makatambal na to, Kuya Fernando. Walay tao, walay gahom ang Ginoo mo inter. Now, karon, continue. There shall be priority for the needs of the underprivileged, sick, elderly, disabled, women, and children. The state shall endeavor to provide free medical to paupers. Unsaon man eh. Wala man eh, di man nila ma-invoke. Dili nila ma-invoke, dili sad nila ma-promulgate kaya wala man sila territorial rights of jurisdiction. Wala sila katungod mo invoke. Ang ilang i-invoke, mauna ng vaccine nga makita ninyo sa section Article 2, Section 15 of the 1983 Constitution. Di na lang ako nabasahon. Tapos, karon, maunang gi-invoke na to, no? So, kinitanan ang ilang gustong himuon. Maunang gusto silang mangawat ni anang sovereign funds. Sovereign funds, gani, meaning na itag-iya. Ownership. Walay makapagawas, ana. Inang bayan mo ng mother account. Motherland. Supreme law of the land. Existing rights and under judicial, quasi-judicial, section 15, chapter 3 of EPRA 8371, judicial court, quasi-judicial. Nga ang sa quasi-judicial o sa Supreme, we fall part under customary law and practice, section 65 of EPRA 8371. So, section 50, section 65 of EPRA 8371. Unsa may nakasulat? Section 65. Primacy of customary laws when dispute involves ICCIP. Kinsa man ang ICCIP? International Cultural Community. Ang langit sa lupa. Cadastre 292. Territory. Laws and practice shall be used to resolve the dispute. So, kung unsa may dispute diri, naaman ang akong korte diri, naaman diri ang akong lupon ng bayan, diri magsugod. Karon, gahi magyud silang ulo. Di na ni sila mutuo og RTC order, di ni sila mutuo og Court of Appeal order, naana po Supreme Court order. They are only ordered under the rule of court. They are only afforded until December 15, 2022. Mga kapatid, remember this. This is not my fight. It is your fight. They cannot touch me, but they can touch you. So, up your right. Inyo ni, di ni ako. But I work for you. I work for God and for you. To those who follow, understand, and follow the rules of law and the rules of court with faith. Ba nilang niyo pagtuo? Kaya di mo pagtuo, sunod mo balaod, swerte gyapon mo. Pero maabot po ang panahon, tigok gyapon pagtuo sa Ginoo. Naagid tayo pagtuo sa Ginoo. Naagid Ginoo. Naagay ko Ginoong ako. Muingong ko nga ako'y rayna. Di man ko marayna. Uwa ko pilias Ginoo. I am God's elect. Kaya naasa ako ang yuta, ang ginto, at ang taong uuwi sa Diyos.
Do not claim God, no God. Do not claim maharlika when you don't have human rights. Kaya kanang maharlika organization nila, undersec, that is all null and void. Pakulong ko yan kung sino ang nangulo dyan. Kung sinong nangulo niyang maharlika kingdom, which the Supreme Court already noong 2006 pa, meron na yung judgment sila. Hanggang ngayon, dumating na yung 2018, ito siguro grupo ni Digong, ayun na naman, gagawin daw nila si Justice Carpio, lahat ng mga nasa malaking posisyon sa political arena, ilang mga officials, hoy, null and void yan. Wala kayong jurisdiction. Isa lang ang may-ari sa lupa. Basa kayo. Saan? Civil Code. Article 429. Sole ownership. Siya ang may-ari sa lahat and I have the right to exclude anybody as I wish. Or I have the right to include anyone whom God had inspired me to help me do the job. Thank you very much. Baidikay, ug maunay nakasulat diha. Atong basahon. Notice. Unsay nakasulat sa notice? Please take notice that the court, 3rd Division, issue a resolution dated 15/2015. Dabi di kabuok, natay 18. Pero ako ning basahon, pareha ra gyapon. Because no matter what they do, the court decide. Naingon dayon diri. GR 171913, Don Benitez, Esteban Benitez, Palano, and Gregorio Madrigal Acop Incorporated, presented by the duly authorized President Sinon Marcos versus Court of Appeals et al. And this is petitioned by the Republic of the Philippines et al. In rim ni. Civil case, ang fight ini is civil case 1057P. In rim. Signed 1764, ended 1965. Kaya yung 1965, kung ready na sana ako, wala na. But 1965, pinadala pa ako ng Diyos sa Amerika, pinaikot ako sa buong, pinaalam sa akin, mangyari ba naman, naging queen ako, hindi ko man lang nakita ang the other side of the world. So 2/3 of this world, my foot has set on. I just don't stay in the hotel and shopping or roam around. No, I work with the village. I work with the community. Yan ang totoo. I am a no-no. Now, basahan na to. Niingon dayon diri. Accordingly, the entry of judgment, ito, basa na sa first paragraph sa middle part. The court resolved to deny the handwritten dated January 20, 2015 of Resta Gardosi, requesting a copy lang ganina, a copy of records in this case for legal purposes. Since she does not appear to be a party or counsel for any party of this case. Dili ka party sa case sa JR 171913. Even a copy you cannot get, and it was denied. And this was what it says. Considering the entry of judgment long made September 26, 2006, the resolution dated July 21, 2014, that no further pleadings be entertained, and the resolution dated December 3, 2014, noting without action all documents filed by King Salam Emilio Delfin Sr. Iligan Loisong Tagian
self-styled king and owner of Maharlika Philippine Archipelago. The court likewise resolved to expunge, meaning all your records are all under fire, on fire, shredded. For the record of this case, the document filed by King Salam Delfin Sr. Astalo, Certificate of Global Immunity, so they can be charged of kaso. This is a heinous crime, my brothers and sisters. Ayaw gyud mo patuga-tuga. Ug barog na dili inyo, otherwise you are dead. So kini tanan ang ilang gipal are expunged, shredded, off record. They have no certificate of global immunity. Dated March 1, 2014. Affidavit and certification of global immunity. Expats. Letter of intent for global immunity dated January 19, 2015. Expats. Letter of recommendation dated February 24, 2015. Expats. And letter of instruction dated May 11, 2005. Expats. So, for Maharlikan Kingdom. Ito, thank you ba, Edikan? Page 2. The court further resolves to expunge from the records of this case the letter request dated January 1, 2015 of King Salam Emilio Delfin Sr. following up his previous letter requested December 1, 2014 for the immediate issuance of the writ of execution and demolition on the civil case 3957P of the Regional Trial Court, Branch 3, Pasay City, considering that the resolution dated January 20, 2015, the court expunds from the record of this case of the letter request, very truly yours, Alfredo Lapitan, Division Clerks of Court, Deputy Clerks of Court. Yan. Ang based ni a copy furnished, nakita ninyo? Gitagaan nila og copy ang Solicitor General. King Salam, Attorney Virginia Law Firm, Court of Appeals, may kopya. Attorney Alejo Estapa, the presiding judge, Regional Court, Branch 3, Pasay Court. LRC case, civil case 3957P. You see? LRC Branch Clerk of Court, Regional Trial Court, Attorney Frank Morae, HRH Queen Regent Salvacion Legaspi Espiritu Santo, Kingdom Filipina Hacienda, Royal Castle, Palao, Iligan City. Gitagaan ko nilang copy furnished because on GR 171913, they had resolved that the entry judgment on the civil case 3957P res judicata belongs to me. Kaya kaming forum shopping na gifile ni Celso Rehinsya and the cohorts, ilang gigamit ang forum shopping. Praise the Lord. Salamat sad ilang gi-appeal kay ngano man naa naman diri ang judgment. Ako na niingon na let's pray for na makita gyud iya matud pa ni Attorney Padilla. Kay ato man siyang giisyuhan ni atong November 16. November 16, 2022 regarding resolving their problem. Akong gi-resolve ang ilang problema sa ownership para na po makabarugta. Kay nibarog naman ko din sa Palao. Pero kini sila gahi day mao day ni sila gahi kay ulo dili day mutuo sa teritoryo. Bahalag wa sila teritoryo. Bisa na ang ilang Long District HR Bill 4054. Bisa na gani nga kini revoke na akong gi-repeal. I invoke
Section 4, repelling clause, nga kana bungkag na. Ang Section 3, mauna siya ang Tribunal Electoral. Sa kana magsugod ang Tribunal Electoral under the Commission on Constitution, nga ang Commission on Constitution gigunitan ni sa Commission on Election, Commission on Audit, and Commission on Education. Maunang education, diri, kining NEC sa CHED, pangita sa mustag iya. Kay makita nyo tag-iya, ang kantong ng eskwela, tagaan akong credential. Wala gani, Toy, tag-iya, bugos mo, nag-operate mo bugos, ay ang mga estudyante, mga parents, naggasto o pag-eskwela, bugos! Mauna siya, mga kaigsunan ko. This fight is not mine. This fight is yours. I don't need this. You need it. So, we the sovereign Filipino people. Kaya nga naman, niingon naman ang Supreme Court. Third Division, ha? Kay ila maning gifile sa Third Division Supreme Court. Niingon. Ang nagpal ini kaso una, sarihin siya. Og si nila may bituin. Unya, wa man nila gituman. Di-appeal naman nila ang local government kay sila kuno'y tag-iya. Wow. Wa pa mo kabalo, 1950 o, tan-awa rago na inyong logo, charter mo since 1950, charter is corporate. Mga abogado mo, kamon ba diri ba? Mga bro. Mga smart, pero homo. Kanang inyong pretty, young face diha. Bisa pa nag-quini-quini diha, Bill Monte. Pagkailan ko! Guwapa lang na sa gawas ang sulod ana, ew! Luod, itom! Di mo maulaw, ana? Thank you ba, Idikay? So, karon mga kaigsunan ko, kanang kaso na, promulgated na na, o dito na sa Third Division. So, niingon po dayon si Atty. Padilla. Wala man niingon at Supreme Court kansay atong ulian sa owner. Na, kana, bugo, abila ko siya bright, respeto nagtako niya. Pagungay ko niya mo respect, balik akong respect. Ihatag ninyo ang akong gipangayo para tagaan mo nako og certificate of clearance. Akita unya ni Baidikay, unsay itsura sa akong certificate clearance nga akong ihatag nila nga wala gyud na nila gihatag sa Global Steel. Ang Global Steel human na mga kaigsunan ko anang iringan kung ang city nag-execute ng clearance certification. So para nako, para wala na gyud sila kaso nako, di tamo kasuhan, kinarapod, diri rapod ta sa NEC. Maura man na atong subject, NEC. Wala na ko sa kay nganuman, katong November 16, dito ta mag-asoy. Ugma na pud ta, dito ta mag-asoy, ugma ta mag-asoy ana. Kini lang sa unahon nato ang Cadastre 292 diri sa Global Steel, 400 hectares. Na ako anay titulo nga na-issue sa inyong naapanay appraisal. Na-appraisal, naapod na siya'y title nga ang gia-issue sa inyo kanang inyong land registration taghimog titulo. Karon akong basahon. Kini ready na ni siya. Pirma na lay kulang ini. Thank you ba Idikay? Pirma na lay kulang ini sahon. Og mabalik lang na medyo natandog siguro nako. Okay, unsay giingon? Clearance certificate. Royal Certificate Recovery Act number 001. This certification is awarded to the corporate Iligan City Hall, Buhangin Hills, Iligan City, Mayor G. Rehencia, City Treasurer Loyola May Bituin,
sangguniang panglungsod on its successor ug ang ilang successor on its successor non-government organization Mayor Frederick Shaw Mariano Alemania at sangguniang panglungsod Engineer Rolando Maglina free and clear in the particular subject case GR number 205-981 promulgated July 20, 2022 Supreme Court decision as prescribed tax delinquencies and possessing an asset purchase agreement. It is hereby relinquishes all rights and reserve per mutual agreement treaty of the private property rights of ownership in the turnover of Iligan Integrated Steel Mill in Kusmi, founded 1951. The National Steel Corporation 1962 ended 2006. Headquarters Iligan City, Philippines, also known as Global Steel Corporation hereat. Subscribed and sworn by the power vested in me by the Constitution and Ceremony of the Nation ang lupang hinirang. The land of the infinitum. I affix my signature at the Royal Castle, Palao, Barangay Unit, the Central Sovereign Government, CSG, of the Sovereign Republic of the Philippines declared by the Sovereignty, Kingdom Philippines, the autocratic sovereign monarchy, this the 8th day of the Lord, month of December 2022. Wala pa nila ko pirmahay. Unsigned. Kaya nga naman, once madawat na ko karon, latest ugma, madawat na nako karon, ako na dayon confirmation ugma sa atong rising sa atong bandila. Mga kaigsunan ko, this is my petition to God and to you as the mediatrix, as the mediator of God. Akong ipaabot sa inyo, don't blame it on me. Because if you blame it on me, mas marami kayong kasalanan. Wala. Because I'm running a transparent government. Divine government is a transparent government. Inside out. Kung gusto nyong alamin, kung kailangan nyong alamin, God will give it to you. Kung kaya nyong alamin, tanggapin nyo. Huwag kayong gusto nyong alamin, hindi nyo kaya, para bang kumain kayo. Gusto nyong kumain, mabusong mo, di nyo kaya, isuka na gyapon ninyo. Eat. One spoon at a time. Digest it. That's the same thing with the law. Kasi kung kainin nyo yan, gluttony yan, magkasala kayo, hanggang susuka na kayo, magkasakit na tuloy kayo. Dahil hakog yan. That is greed. Violation yan sa God. Kaya ngayon, Kuya Fernando, pagpatuloy ko rin. Gusto ko lang, greetings to everyone. Good morning from my staff, Dikay Mukoro, my administrator, King Salvador Hans, the King of Peace, my Constantine, and also the leading man right now sa ating Ministry on Information and Communication, which our Ministry on Information and Communication are calling all the professionals to enter into an application kayo dahil we are now in the position to receive application who wants to be part of the Sovereign Republic of the Philippines declared by the host nation. So, ako karon, I will let Baidikay continue. Baidikay, please greet our listeners and our viewers. There is a 91.5 Freedom Radio KFH-SRP Live. Kingdom Pilipinas Senda.
the sovereignty. Baidikay, take it away. Thank you so much, the Majesty ug maayong buntag diha kanimo Queen Salvacion Legaspi is kita ug diha kanimo Salvador Hans sa akong mga kaubanan din sa headquarters maayong buntag kanatong tanan. And good morning and thank you for listening and for being with us all the time. Sa atong mga listeners din sa 91.5 FM Freedom Radio. Ingon man sa ato ang Facebook Live. Daghan kay mga viewers today pero ako sang i-greet ng atong mga listeners sa over the radio. June Takbas, Rose and Janice Corritos. Yes, Miss D. Take your time, ha? Take your time. Spend time with our friends and our associates, constituents, ha? Kasi we will continue right after you. Go ahead. Okay, thank you so much, Majesty. So, ako i-continue. Armando Mistio, Homer Santa Marina, Ronnie, and Charlene Cadilinia Pisamis, thank you. Just left Cabilos, Jocelyn Hermosilla, atong chieftain sa MCD, and good morning sa atong mga kaubanan tanan din sa MCD1. Ingon man nga to kay Mike Bill, Rebecca Escanio, Felipe Ortega, Tony Cabucana, Genesis Cadilinia, Rose Rata, Novis Fine, Sally Tejo, Jan Ang, Belen, and Jan Ravel Villa Peña, Imelda, Art Tuking, Claire Badon, Ricky Villatres, Myron Caritas, V. Ross, Michael Marikit, Merlita Bulyari, and Cheryl Raros. So, thank you so much sa kanunay ninyong pagpaminaw sa amo ang programa, ngayon din sa view sa amo ang FB Live. So, thank you. Kanunay yung mo ang tunot ka na mo. So, back to you, the next thing. Thank you very much, Baidikay. I would need Bernardina Gumos o Balui, Naim, ayong buntag, greetings to you. And you, listening to our program, o daghang kaitang mga diehard listeners to the 91.5 Freedom Radio, ang atong 93.5 FM, moandar siguro na siya later today. Kay ang power supply nato na nasunog man ang power supply, ako namang giingnan, murag wag yun ang bayan, ang mother of Immaculate Conception, kay gusto gyud niya kana yung victory call sign December 8 ato gyud na siyang buhaton kay aron ato nang mataod ang bandila. Ugma ang bandila, ang flagpole, ato nang ma-prepare ugma ang flagpole. Kay kining certification di ay Kuya Fernando, kining ni ang certification ato ni siyang i-award on the day sa October 8 ug ang documents ilang ihatag sa ato ugma ang yabi or today or tomorrow I may visit the office of Engineer Maglinaw today para makuha nato ang yabi, then the documents on the endorsement on relinquishment NEC kay naman na ready naman na turnover naman lang na i-turn over na niya December 8 and I will give clearance sa city and global steel dinha sa ato ng after the flag ceremony. Diha na nato siya kana nga case number GR 2050981. So karon mao na siya karon ang nahitabo. Sa atong programa ug ako pong not to forget I have my own personal greetings nga atong natay birthday celebrant today. Birthday karon ni Major Antonio Cabucana. Greetings and happy birthday to you, Major Tony. And also birthday sad ni atong Sovereign Patriots si Jeffrey Daligdig. Happy birthday. Daghang salamat sa inyong patience. Wala gyud ko'y panahon anang mga yun anak na abot lang sa akong utok, sa akong espiritu nga akong ipaabot diha kaninyo ug ako pong pagbation na apod nato diri karon si Bai Elizabeth Sabala, Chieftain of Dayudali, Dalyaw,
sa Dalyaw, Davao, siya ang atong chieftain, tribal chieftain din ha, who is protecting the rights of the Dalyaw ug nato diring atong sovereign patriots na she is appointed to be the lupon ng bayan sa Dalyaw, si lupon Dalyaw, our honor, Edna May Tom. Siya ang maging lupon sa ating Dalyaw, which he is also aspiring to become part of the homeland here in the highest tribunal, Supreme Court, sa atong part of the division. So, maraming salamat, greetings to you, and also sa iyang pag-umangkon, ako lang pong gustong i-greet si Rinaldo Reyes Jr. to you, and I welcome you to be part of the Sovereign Republic of the Philippines since dugay na gyud kayo ni siya nangita sa atong kaharian. So, also would like to greet the Legaspi clan family na I'm hoping this time they can already participate sa atong program being now in the time of the dissemination. Nobody can touch you. If somebody touches you, touches me. So, iyan lang ang akong ikuan sa inyo. Ayaw na mo kadlok. Kay nga naman, dili ni mo intra ang akong pamilya kay ilang giapil sa kaso nga wa sila labot. Si Carlos o si Francis. Pero munang di na lang sila mo apil. Inko ayaw lang mo pagpangapil. Unya na lang mahuman. Kugan ako kaninyon tanan sa Legaspi clan. Kung kamo gusto gyud mo moduyog, then you have to register yourself just like everybody else. There is no exempted. Kay ang God's governance walay exempted. Di gani ko exempted. Naamagod na sa Revelation 20, God's final judgment. If your name is not written, then you cannot enter the kingdom of heaven. No ID, no entry. So kana transition na siya. So karon kita nag-transition ta. So nibarog naman gyud ni. Ato na nang i-empower, no ID, no entry. So ang naamang gyud, amang gyud na mga nabakunahan. Maasad mo inyong membership employees ID. So nang mo employers ID, bayaran ra mo. Diha ra mo kutob. Pero sa aran ug makita gyud nako nga ang Spirit of God Malakay 4:2, the healing sun rays of God shines on you, maunay mo heal ninyo, bisag bakunado pa mo, ma-dissolve na. Naapag yung ko'y inducement anang frequency. Kung ang frequency ni Dr. Hans Kempe sa 108 elements sa iyang na-discover under SEO, Creative Intelligence Universal Matter, SEO. He had discovered the 108 elements of human structure. Elements means tanang elemento. Potassium, calcium, magnesium, gold, iron, tanan na-digitize na into a frequency. Kung ato ng madala, una, kuhaon sa nato ang bahandi ng Inang Bayan para naapay budget ana nga moabot ng technology. Para, dili na para sa tanan. Ang nakasulod sa ana nga system, ang kadto lang nagserbe, kasi di man na dayon makuan. It might take 3 years, 2 to 3 years, nga moabot na diri sa ato. Nanaga ko nakitang eksena, nga kamo, naamoy karapatan mo, sulod, isulod ka mo. Pagamiton ta mo. Okay, karon ato sang ingnon. Kay kini karog sa atong gobyerno, dili man gud ni siya nakahanda na ni March 23, 2008. Namugna na ang atong program and planning infrastructure sa Soberenya. Nagawa na nakadawat na ni mga barangay diri, mga major barangay diri.
nila kining ni adri sa atong kini Maharlika Street man ni dati gilisan man ni nila ang Maharlika Street nga gimugna nga gigamit ni President Marcos gikan sa Manila paingon diri sa Mindanao sa ato gigamit niya ang Maharlika Highway gilisan ron og ASEAN Highway AH it's mao nang naamoy kanang QR maunang kamo connected na mo asa mo paingon tumbok na mo sa ilahang digital dito na mo sa outer space makita na mo sa inyong registration sa inyong sakinan nakita na ang tuwa lagi dito si Juan Pusong ay musulod ngadto sa Mindanao may ingon dayon tong notice dayon sa iyang cellphone. Diha ra kakutob. Wala na kay katungod mosulod sa Mindanao. Di na sila kasulod. Naa sila restriction kay naa sila jurisdiction nga diha ra sila kutob. Diri sa Iligan and Region 10 mandato na siya. Naa naman ko'y plaka. Naa na ko'y car registration sa atong Ministry on Land Transportation Communication na anatay atong kaugalingong sariling plaka 2017 pa. Nikuyog na sa atong kwarta naa sa tay atong kagalingong kwarta ang digital kay kanang digital abrogated na sad na. Abrogated means cancel na. Pasensya na mo na bakunahan. Wala ko'y mahimo. Inyo man ang gusto. Inyo ang po ng katungod. Di lang ko magkuhan. Pero katong wa mabakunay, ayaw na mo pabakuna. Ug di sad mo parehistro sa Sovereign Republic of the Philippines, aman mo paingon. Wala may. You either go to hell or you go to heaven. But if you climb up to heaven, you have to get your registration. You have to enter to the School of Hard Knocks, the University of Hard Knocks. Learn your own. Defend your own. Tanan, regardless of culture, language, and race. Regardless of unsay imong trabaho, mangingisda man ka, mag-uuma, panday man ka, o professional ka, nga maghimo man ka diri sa among tulay, maghimo mo sa among tubig, sa among electric. Ako nang gamiton international standard, langit international standard ang atong community. Dili ta mo dawat ano nga pipitsugin nga ang ila maghimog dalan mura ginik agilan tong dakso dito wa na naliki na ang dalan. Kay nga naman gikurat, gipangawat ang budget. Ang atong infrastructure diri is international standard. Nasulat na 2008. Unya ang titulo sa Pilipinas sa katibukan nabuo na 2008. Kaya na-reverse December 8, 2022 mao na pud na siya ang panahon nga si Mama Mary mobarog. Unya atong basahon ang purpose ron sa revelasyon o kining niang sa pagbarog. Unsa man, in the 12 days of Christmas, kantahan na ninyo, on the 12 days of Christmas, my gave to me, so yung first day, December 12, naatay atong big event, na kanang, December 12, diha na to i-commemorate, ikuyog na to tanan. Diri na nato himuon ang pinakadako natong celebration kay nganuman ang Commission on Audit ila nang ato nang ipa-release sa ila ang dapat unsay i-release the same thing og kinipod si Miss Lascia nga iya na pong i-endorse sa ato ang Treasurer's Office kay bisag wa nay pundo ayaw kaguhol ma'am kay nganuman mag-create man tag new system. You close now your book, everybody,
here in Cadastre 292, the 44 barangay, including Long District Government ni Frederick Siao Superman. Ato na siya, persona non grata mo tanan. Kamo diha naa sa sangguniang panglusod. No, sus, pakita-kita pa gyud mo no. Inyo salamat kay di inyo man gyud ang ipakita sa public. Kay ngano man, ang inyo ba naa naman gud mo dinha mga fascist mo, pasyonista, fascist, so, mga social mo ba? Naana mo diha sa airtime, inyo gyud nang ipaibaw sa mga tao unsay inyong gihimo. Bisan unsay inyong himuon, naa naman na siya'y nullification, null and void. Kay null and void naman mo. Ano sana? Remember mo sa Buhangin Hills, October 18, 2018, na ami diha? Among gi-declare ang sovereign ceremonial declaration o among bandila ni Barong mao gani ng si Kunji yang giingon, bah, gatabog silang bandila. Oy, ang bandila sa sovereignty is heraldic. Heraldic. Ang Republic of the Philippines, nakita ninyo? 2007, gilatag nila ang pinakadakong bandila sa Luneta. Giatak-yatakan, gidalasad nila diri sa National Steel. Remember? National Steel Corporation, gidala na po, gibiyahin nila, gikan sa Luneta, gidala sa National Steel Corporation. O diha na po, inyo na po giatak-yatakan ang bandila sa Pilipinas. Bawal ang bandila yatak-yatake. Mao gani na adtong March 11, 2011, kung naminaw gyud ang taga City Hall. I hope naminaw si Attorney Saragosa, Leo Saragosa. Naara ba na siya dihay, iyahang yuta. Kana din ha, sa Santiago, kanang parte niya diha, mao na iyang bahin sa iyahang abogado, pagpangagbugado diha sa syudad. Una, ang una niyang gipanalipdan, ang Mother of Perpetual Health Organization. Nangayog tabang nako, wako kabalo, nga nana di sila, dili sila maka-execute sa order ang city kay tungod sa akong presensya. Dili na nila magwanta. Nibarog na ang atong bandila diha sa Santiago kung nakahinumdum mo. Halos isa ka bulan ang akong bandila diha kay nanawagan ako dinha sa kapitan sa Sabayli. Kapitan Sabayli. Santiago. So kanang naang inyong giingon nga lugar ni Paseo Padre, Paseo Padre day, murag Paseo Padre ni Paseo ni Saragosa. Kanang yuta, iyan ang bahin dina sa Santiago. Sa wala pa ko ni appeal anang ilang panawagan. Adlaw-adlaw na sila giradyo. Nakaradyo ning mga Mother of Perpetual Health Organization. Radyo makalilisan, grabe na sila magpinatyanay, di sila kaduol kay ang mga tao makigpatay man gyud. Di dool man sila nako, akong gitabangan. Sa akong pagtabang, ila lang giingon nga naa sila kaso pero wa sila niingon nga naa day order na. Ang order dapat nakasabit. So karon ang daghang kayong mga foreign nga nangagi din na og ningon pagkagwapo sa bandila. Atong ang bandila heraldic fulfillment of the banner of God and country. Karon ilang ipakanaog
Niingon ko dahil sa mga tao dito. Ayaw na mo pakig-away. Unsay inyong gusto, wala man mo magpahibalusad nga naa na di ay sila'y court order kuno sa Supreme Court. Ang nga court order, ako to. Resolution nga ako, sila'y gagamit. Ka mga hanggaw yun anang mga animalis. Uy, sige lang. Kaya nga naman, ato lang silang pasayloon. Panawagan lang gyapon nato silang pakigiusa. Karon, unsa may nahitabo? March 11, 2011. Ngano man tong nag-tsunami ang Japan. Ang tsunami sa Japan, niabot niya diri sa bayong. Linog. Niguwa gyud ayon. Duha ka rainbow ang niguwa. Unsa may symbol anang duha ka rainbow? The first promise on the Noah's, katong Noah's Ark, sa dihang gilunok na niguwa ang rainbow sa Noah. Niguwa ang ikaduha, kanang duha ka rainbow, mauna na sa end times. Nga ang tanan nga klase nga nakasulat sa Biblia, nga tunglo, muabot na sa tao. Yan na sa Ginoo, dili na ako ha. Gapadala lang ko, gapadayag lang ko ninyo. Karon, March 11, 2011. Inyong di pakanaog. Niingon ko, ayaw na ninyo ipakanaog. Tiwasan ninyo ang oras. Respetuhin ninyo ang bandila. Alas 4, pwede na ninyong inaog. So, ila pong nirespeto biya po ang SWAT. SWAT man siguro ito ilang gipadala dito. Mo manay hari manis rin siya. Unya, alogmi, naa dito at bandiya housing. Naa dito mga nagkuha dito og picture na minaw ug unsay akong gipulong kay nga naman, magprogrami dito, maghatag og seminar sa mga tao dito, naapotoy adlaw nga ang mga organic sa NCIP akong giibitar para sad sila mamulong, para makabalo sila nga ang akong declaration is legitimate and legal. Giibitar din akong taga-City Hall. Nga naman mong manago man mo dito sa isa ka balay dito og manaman mo mga piping tam. Wala, dili na ni Piping Tam. Ako nag yung radyo. Dili na mapahunong ninyo ang akong radyo. Kay kining hangin, kining inyong electric, diri sa Iligan electric, sige ninyong palungon. Mupalong, musiga. Natural, magubag yun ang among power supply. Ila siguro nang gituyo ba? Mura nang watay radyo ni Adtong Bernes. Atong iampo nga mobarog na moabot na ay karong adlaw kay aron immediately we will be on air. So unsa man na pasabot, nanawagan sad ko ni Attorney Leo Saragosa, nanawagan sad ko ni Attorney Elmer Maglinaw, manawagan sad ko ni Attorney Demi Plando. Kini sila, ako ni silang friends. Dili man mi enemy. Ang amo lang giistoryahan ini. Batas lang ta sa batas. Kay kung sayop ko og ila pug kong kasuhan, respetuhan sa nako. Kay ano man, di man ka pwede. Di man na madawat imong kaso sa prosecutor kung wala pud may cause of action. They have to have a legitimate cause of action nga ila kong kasuhan. Lahi man tong sa ditukalan, conspiracy man to. Beyond reasonable doubt daw, kaya itong si Tedahaw, baga kanang imong secretary, another baga og now. Kamang korte diha, isiranan na ninyo ang MCC1 ug atong pabarugon. Si Judge Rolando. Kining si Judge Rolando kuan. Kinsam ko na iyang ngalan. Naaman tay ko kuan anak. Moabot ra na sa akong alimpatakan. So, karon
gidawat nila si Judge Eunice. Thank you. Greetings to you. My respect. Wako kay balo ko no, pero wala di ay. They are the violators of the law. They are the violators of the judicial system. Kaya kanang kaso nila, puro na muro-muro court, kangaroo court. I am a victim, but you cannot victimize the highest tribunal, Supreme Court. So karon, unsa makaron? Kung dili nila kining sila nata sa City Hall, karon di na ta mo tawag Kuya Fernando sa office ni Attorney Padilla o sa ilang administrator's office nga si Darwin. Di Robin Hood ni siya, dili niya Supermana. Darwin, manubag. Manubag jud ka ba? Kamo na naglingkod din ha. Og nag-ingon na gyud ang korte sa inyo, ang RTC Makati. Nag-ingon na sad ang Court of Appeal. Niingon sad ang an exchange kay naa naman na Capricornis naman na sila og ang Supreme Court Third Division. Kamo no, you are defiant on all court orders, decision sa court. Wala mo'y respeto, but not with this kid. So bakit sulayin ako ninyo kay nadawat naman gyud nako kining korte pod ninyo nga naa pa gyud mo'y kaso sa ombudsman, graft and corruption. Ikaw Superman siya aw, pag-impake na lang kay ang judgment na you are all disqualified to hold public office. Kasi ang inyong COC na anak ko'y gi-issue, na dawat siguro na ninyo, na dawat na sa Manila, including hard copy, diya sa Office of the President, na dawat na sa tibuok kalibutan because this is in rin. The case is in rin. Mauna nang naa ni abot diri si Vice President Camila Harris. Unsa giingon ni Camila Harris? The Mutual Agreement Treaty. I am not here to enjoy and travel, and I will visit Palawan. Pag ato niya sa Palawan, buto-buto dayon ang China. Og nakuha nila ang debris. Ambot lang unsa ilagi mo sa debris. Sa akong nahibaw-an, ilagi uli sa China. Nganong yun yung mang iuli sa China? That does not belong to China. That is your proof sa ilang ballistic missile nga ilang gipabuto towards the Philippine Seas. Oh. Kaya naapon mo itulubagon diha kamong mga naa sa naval base, air force, airspace. Kamo tanan. Ang inyong trabaho is to protect sovereignty. Sovereignty is the motherland, not the president. That you took up. You pledge allegiance to the motherland. Naman ang sovereignty. When your job is to seek to find motherland, nganong ni-appeal naman mo sa international social organization? Nganong nag-ISO naman mo? So, akong kansilon ang ISO. Iligan, from here in Iligan to the rest of the Philippines, I invoke and I repel ISO. We are not a member of the United Nations. We are a sovereign Filipino people. This is my declaration. Now, brothers and sisters, please send this message to the City Hall, to the Office of the President. We send this to Davao, to the rest of the Philippines and Mindanao, regarding defiance and abuse of power of this city if and when I don't get the key delivered by the Iligan City Hall. Makadeliver biya na sila sa atong kuan, naagay ko ipadala, madeliver man na nila diri. Nga kining akong
to stop the recurrence nga dili na mahitabo ang ilang pagkakurap, ang ilang pagka-defiant, ang ilang pagka-rebellion over God and country. Under the breach of Constitution, direct or indirect, kasama na kilap dyan. Sangguni ang panglungsod. Here we come. Sandigan ng bayan. Ang sandigan ng bayan na it will be a national. Kung ito man ang gusto nyo, gagawin nating national embarrassment of your corporate non-government running a lone district as a government. It's not a territory. Territory is already recovered, installed, and occupied. Kadalasan na ang inang bayan. Ang langit sa lupa, tumayo na. So kailan? Dito tayo sa national state. Ang sabi pa, naku, Majesty, this is a national government. Yeah, anong pakialam ko? Saan man ang lupa, yun man ang akong gideclare, umingon man Supreme Court, pahawa na mo diha, syudad, you have no right to even possess or start. O diha, og dili og mangharang, mangharang in case manggani, musulod ko ugma o karon. Nay moharang diha, then I will charge them contempt. Itawag nako sa nunukan para na sila og naa manggani og di manggani ko kasulod karon o ugma para maandam na ang flagpole para sa inang bayan, the Spirit of God, victory call sign, para mailabas ang mother account under Article 18, Section 26. Makita sa ninyo sa Revelation 21, verse 26, na ang yaman ng bayan ay isauli na ninyo sa dito sa lupa, sa langit sa lupa. Dito, ito pala, ganito pala. Hindi ko man alam ito kung hindi nangyari itong mga gunggong na itong ato. Hindi ko rin mabasa kumpleto ang revelation. Nang sinugdanan, nag-umpisa na kasi, nag-read Genesis na tayo. Kaya iyang Marcos na yan, binigyan ko na siya ng invitation that he can be a prime minister. Mangyari, hindi yata eh. Bakit? Nung natanggap niya ito, noong December 7 yata, December 7, na-receive niya ang aking document sa Malacanang mismo, hard copy, at ating, pero noong ating pinadala itong 2016 and resolution remand na ang COC ni Marcos at itong dito, sila lahat, null and void. Sinagot tayo ng immigration. Sinagot tayo, maraming sumagot dyan. Acknowledging receipt. Kayo dito, mga hungog kayo, no? Magkita tayo. I prayed for na sana nga narinig ako. Kung mga nakarinig, ipaalam nyo sa lahat itong link na to and let the world know. Kasi kung ating itago, yung mga manananggal, yung mga maitim na mga demonyo, akala nila takot tayo. Kayong mga takot, hindi kayo makapasok sa langit. Kasi the cowards and the traitor, kaya yun ang sabi dito sa korte, vexing, page 9. Page 9 of the court case GR 250981. Anong sabi dito? Mahilig sila mga traidor. What is critical is the vexation brought upon the court. So, lahat ng korte, dalhin nila ang kanilang pagka-traidor. O, payag kayo? Ang tumatayo sa sinabi niyong gobyerno ninyo?
Diyos at kayo din, Trinidor, bulsa lang nila ang kanilang gusto. Thank you, Baidikay. Kaya yan. So lahat yan. Ang Diyos ang batas. Who owns the land, who owns the gold, makes the law. So hindi ako gumawa ng batas, hindi pa. Malapit na. Mag-ingat na kayo kung ako na mismo ang magdawat. Lahat ng aking declaration is the declaration for the promulgation, enforcement, and execution of the 1987 Amendment Transitory Provision, Article 8, 1 to 26. Ayan, in though I had fulfilled God's calling, servicing God and country. Victory call sign. Ngayong December 8. So, hindi ko na alam anong mangyari. Kasi, hindi ako, dili man ko mananagna. I still let God. God controls. So, kahit na ako ang Alpha Omega, kahit ako ang God's chosen, sa sinabi ko na sa inyo, there is one higher than me. It is the Almighty God the Father, the unseen God. And through me, makita niyo siya through me. Kasi ang Diyos para sa tao. Ang tingin nyo kasi sa Diyos, ang liit. Kahit wala kayong alam, kahit wala kayo, sa dugyot mo, mas dako pa mo sa Ginoo. Sa bakunado pa mo, mura pod mo Ginoo. Di mo maulaw? Kamo no, gidawat gihapon ta mo, bisag bakunado mo. Makatagyod mo no, sige lang. Ayaw lang mo kabalaka. God is our healer. So, naana sa Malakay 4:2. Asa man ang Son's healing race. Atong bandila, naa sa akong ID. Kung tinuod yun mo, the God within you, ayaw mo kaguol. Kay ang Ginoo ang muhil. Di na ako. Kung gusto yun ninyong ako, kung mahal tagyod mo, awa mo kay problema ana. Mga para dili na tanan tao akong atimanon na humana ako, maghimo na kog system from top to bottom, maghimo kog system unsaon pag-run sa inyong gobyerno. Ang ako only to manage kung kinsa man tong mga kawatan aw atong husgahan, kung kinsa man tong kay transparent man ni kinsa tong gabinuang yayay good sila, pero kadtong nagmingkamot bisag masayop na quit padayon ta, pero mga quitter mo unya mingon din mo, uy balik na ko Majesty nano di bani quit man ka, I called you many times, huwag yung kang balik. Ako imong paludhon, ang Diyos imong paludhon, hoy nungka kay ang Ginoo wag yun nako paludha, ako ang niluhod, ako ang nidupa sa tanan. Maunang naang ang self-governance, self-determination na ingon. Carry your own cross the same way his own cross. Ang ako lang giingon sa inyo, kuha mo sa inyong employment's ID perhaps, or mukuha mo sa inyong sovereign patriots because you believe. Ayaw mo og kuha og ID nga wala mo kasabot. Unya ra man no kay wa mo kasabot ang inyo tanang gusto akong ihatag. Di na gani no, inyo dayon kong inog. Scammer na. Wow. Grabe gyud mo no, baga mog naong ba kay inyo kong inog. Sili ba ko ganog gihatulag ta mo? Abog ta mo sa karian sa Dios kung nanilbig yun mo, unless sayop mo, kung kuan, dili po mo magpa-reprimand, niya manggawas mo, niya mingon dahin mo, daw na siya, nilayas mi, kay nga naman, nilayas mi kay, balik masuko, oy, bisag sayop di ka na kukurikan, o niya, di palayas di ka, kamo may nanlayas, inyo na nansala, niguwa na noon tanan sala ninyo, o, di na noon mo mapasaylo, mo nang giingon diha sa Biblia.
tao na kapasailoan. Ang tao makasala sa Espiritu Santo, walang kapatawaran sa langit o sa lupa man. Naapoy nakasulat diha sa John, Luke, Matthew, niingon. Walay tinaguan ninyo, bisag sa kangit-ngit, bisag asa pa mo nga suot, walay inyong tinaguan nga dili mayagyag. Expose, expose, expose. In the rooftop, expose everything. Sure tayo. Sunod lang ko sa batas. Soberenya man, ang Ginoo man, ang sugo sa hari, dili mabali. Kinsa may hari? Ang hari, mauna ang Diyos nga dili makita. Ang hari, pariha na, isa na. Kay nga naman, ang hari sa Espiritu nakighiusa sa Diyos nga ina. Unya, pwede po siya maanak, Trinity, one God. I can be a child too. Kaya nga naman, gusto mo magdula, di ko nyo apilon. Apila lansag ko. Apila lansag ni Constantine ako. The Constantine is the King of Peace. So my King of Peace, the King of Kings of Peace, with all the prince very soon. Asa man na siya, wa ko kay balo. Kay we are in transition, the rising and falling. Dili na kaingon kay gitagaan mo na kog ID, gitagaan mo na kog titulo, inyo na na. It's only God can take it away. Just be honest and follow. And don't make me even have a guilt. Kay nagbayad mong ID. Onya, utangan ako ninyo. Gihatag nako ang akong katibuk-an, mabahandi, makusog, tanan nga unsa may ako naa sa kalibutan akong giuli sa Ginoo. Wakoy ako. I am zero. I am nothing. I am nothing. I know nothing. That is fact. But it is God who give back what is righteously for me. Ang problema lang po sa Ginoo, gihatag man niya nako tanan. Gihatag niya ang yuta. Gihatag niya ang ginto. Gihatag sa niya ang human rights, highest universal being. Kadtong mga soldiers and army of God, spiritual warriors. Ang spiritual warriors, you have to have a sovereign ID. You have to be deputized by the sovereign crown. Pag hindi ka na-deputize, wala ka. Kung meron man akong nabigay, na-deputize na sana, meron akong aking sariling, dito lang, noong 2001, null and void na yun. Ayoko na lang sabihin sino yun. They are already null and void dahil nag-jump ship sila. Ang kanilang buhay, ang kanilang hanap buhay, na sa kanilang paghanap buhay, nakulong yung asawa nila, ngayon, kulang pa ang pera nila para sa kanilang pagkain, sa kanilang problema. Wala na, ako hindi rin sila makalapit sa akin. Bakit? Medyo malaki na rin ang kahiyaan nila. Kahit natawagin ko pa, hindi rin sila makarating. Siguro, ayaw ng kalikasan. Wala na akong magawa doon. So ngayon, I am calling Attorney Leo Zaragoza. Pwede ko rin tawagin ang aking dating si Attorney Dini Flando. Take your license away. Wala namang pudyoy abogado. There is no more lawyer. There is no more attorney. That is, wala na bar. British accreditation, registration. Wala na yan. Bakit? Wala naman ang Torrens title. Wala na yung Torrens title. Kaya wala na yung Torrens title. Wala na number. Naatay justice system? Yes. Tapuso nato tanan aron diri na ta magsugod kay maghinog bag-ong tanan, ang bag-ong langit, bag-ong yuta. Ug mabasa na ninyo sa Revelation 21, mabasa sa na ninyo sa 65. Isaiah 65. Ang bagong langit at bagong lupa. Basahin ko lang sandali para naman ang ating mga kapatid medyo magkaroon lang ng idea.
Chapter 65, Isaias. Ayoko lang basahin yung God's punishment of the rebellious. Of Isaias, God's punishment on the rebellious. Sino yan? Yang nakaupo dyan sa inyong sangguniang panlusod, ang inyong Superman Shell, ang kanaon niya inyong Robin Hood. Manubag yung ka Robin Hood ba? Ipadala na ninyo, I can be a friend, kahit na medyo rough ako sa air. Yes, I am rough because you are rough to God, to my God and my country. I have nothing to do with this. This is only a calling. I am in service of God and country. So, anong kaso ibigay niyo? Okay. Kasi kayo pa lang eh. Next move nyo eh. Kaya mabuti pa, mag-impake na kayo dyan. Bakit? You like it or not, Barangay Unit, nandito kayo sa unit. Kahit nandiyan kayo sa Buhangin Hills, Kastilyong Buhangin. It is a dream castle. Lagpak na yan, dream castle, Kastilyo Buhangin. Giniba nyo na eh. Okay, dito pa ngayon. Isaiah 65:1. Gusto ko lang sabihin, verse 17, chapter 65. So, 2017, we take our government back. Kompleto na yan, 2022, 5 years thereafter. 5 years din, completion yan. Sinurrender ko na yan sa Diyos. 5 years thereafter. Ito ngayon ang sabi. At sabihin ko ngayon. The new creation. The Lord says, I am making a new earth and new heavens. The events of the past will be completely forgotten. Bigyan ko yun ng clearance certificate. Sige, kalimutan natin. Gusto niyo sumama sa akin? Akin kayo. Kung ayaw niyo, respect. Huwag niyo lang akong guluhin. Pag ginulo niyo ako, ang kalikasan, ang Diyos sa kalikasan, ang maningil ninyo in any form. Remember, the two rainbow. Mother and son din yan. Pwede mo rin yang sabihin, the Noah and today. Punishment. Then, ang sabi, be glad and rejoice forever in what I create. The new Jerusalem. I make the new Jerusalem I make will be full of joy and her people will be happy. Akong mga tao, kung registered mo, kung di mo registered, di mo na ako tao. Kung bakunado naman gani mo, pa-register lang gyapon mo, employer's ID. Kay aron naaman pud mo inyong kaugabuhon. Tagaan ta mo inyong bunker. Bunker means cottages sa mga nanrabaho diri. Naamoy inyong kaugalingong lugar. Kay nga naman, manglimpyo manggod ang kalikasan, you like it or not, naara ba to'y sunog gahapon? Man tong sunog gahapon. Puro na ni sunog diri. O, nanghinlo ang Ginoo. Dili na mo kabarog anak, kay nga naman, di naman po mo makapatukod kung wala mo anang coming from ang inyong titulo gikan sa original na LRA Act. Form 1, Book 1, Page 1. Nandyan yan. OCT 01-4. So karon padayon ta. The new Jerusalem New Jerusalem I make will be full of joy and her people will be happy. I myself will be filled with joy because of Jerusalem and her people. So ako mismo malipay sad kay ang akong mga katawhan natuman man. Kay nga naman, ako nang napalipay ang Diyos sa infinitum, ang Diyos who created me. The God who created me and created the rest of us. So napasaya ko na siya. So ako na po i-issue kining certificate of clearance sa Diyos na sad ni mulang ako nang himuon sa December 8, 2022. I submit
may clearance to God and country na ito clear na yung global state. Under Cadastre 292. So, ingon dayon, verse myself will be filled with joy because Jerusalem and her people. There will be no weeping there, no calling for help. No calling for help now. Ang inyo bang si Congressman si Au nawala, dugay kay nawala, na finally, kagahapon, nakapasigag yun sila, kaya nga naman, kung di sila makapasigag, kitay mo pasiga. Bisag ni siga ng ilang suga, di na mao nga Christmas, Christmas na sa demonyo. Nagdala siya present sa China. Unya ang China may flag, Philippines. So meaning, gidala niya, Iligan is protected by Saiping, China, CCP, Socialist, Fascist, NGO. Kamong muto o musunod, apil mo tunglod. Inyo ng choice, but you have time to remove yourself from that list. Tulungan ko kayo. Verse 20, chapter 65. Babies will no longer die in infancy, and all people will live out their lifespan. Sabi ng Diyos, yung mga anak nyo, hindi na yan mamamatay. At yung mga tao, mabuhay on your lifespan. You can either receive immortality, you may able to live a long life, designated by you. Kayo pa rin ang mag-decide niyan. Kayo at ang Diyos. Hindi na ako. Dahil ako, immortality na ako. Kahit anong gagawin nyo, subukan nyo. Kung mapatay nyo ba ako. Kagaya ng ginawa nyo kay Jesus. Hindi na po. Continue. Those who live to be 100 will be considered young. Kita mo, mamatay mo young. Anong gawin natin kung 100 years old na tayo, tigulang ta, di na may rejuvenation. Di mag-rejuvenate mo. Naara na ninyo. Trabaho na, di na magic ha. Nothing is magic. You have to earn it. You have to work at it to be able to rejuvenate yourself. Depending na sa inyong trabaho, how long you live. Now, to die before that would be a sign that I had punished them. Kung mamatay mo before 100 years, that is considered God has punished you. Pero naamoy ID, naamoy sakit, namatay man mo, ayaw mong kagol. Naamoy anak, nanrabaho diri, ayaw mong kagol. Kaya nga naman, ang inyong anak mo, tubos ninyo, kay aron makay naaman mo'y ulian, naaman po mo'y ID. Kamong na ID, wala magani mo'y nagbarog diri. Sige lang, padayon lang mo, kasi kamo po ang mudala sa inyong anak sa langit, sa lupa. Then niingon, verse 21-22, people will build houses and get to live on them. They will not be used by someone else. So, ang atong gihon mo karon diri, kita ra po'y mamuyo. Bawal diri ang mga foreigner. Mga foreigner ba? Gihon lang ako foreigner para may joke po gamay, no? Okay. They will plant vineyards and enjoy the wine. It will not be drunk by others. So, ang atong butang pasabot, ang ato tanang hinaguan, kita mo'y mukaon o una. Taga-ilang po itong sugra atong silingan. Kay nga naman, ug nanrabaho sila, taga-ilang po. Kay mahimo niya tang hakog. Pero dili po natuhad bisong tanan. Kay nga naman, binli lang po ang para sa yuta. Para sa langgam. Para sa mananap. Binlan na to. By others. Like trees, my people will live long lives. They will fully enjoy the things that they have worked for. The work they will do will be successful, and their children
will not meet any disaster. Ug ang ilang anak will not meet any disaster. I will bless them and their descendants for all time to come. Ug ang inyong descendants for all time to come. 4 generation down yan, nakaprepare. Even before they finish praying to me, bisag wala pa mo mahuman o pangadji, kabalo na ang Ginoo sa inyong pangadji, unsay ingon. Even before they finish praying to me, I will answer their prayers. Wolves and lambs eat together again. Lions will eat straw, as cattle do, and the snake will no longer. Ambot ipasabot, ang kanang tanang kahiyupan, tao na, magsalo-salo na ta. Lain-lain kang year of the dragon, year of the pig, year of the horse, year of the scorpion. Kana sila tanan, may mga karakteristik na na. Iriso na na sa Ginoo, wala na na. Magkuyog na ta, isa ka espiritu iya sa Ginoo. So niingon dayon ha. On Zion, my sacred hill. On Zion. The city of Zion, the city of salvation, ang syudad sa sandigan ng bayan. The city of Zion, my sacred hill, there will be nothing harmful or evil. O, kita mo? Kayo na magbasa niya sa chapter 5, 1 to 16. Kamu na ang magbasa. Ako lang basahin ng 16 ha. Sa 16 sa 65. Anong sabi? Anyone in the land who asks for a blessing will ask to be blessed by the faithful God. Niingon ang Ginoo, kung nangayo kuno mo og blessing, didto kuno mo mangayo sa faithful God. Kinsa may faithful God, katong inyong makita. Naa may Ginoo nga makita og di makita, di ba? Yung anak mo mga G. Labi may mamatay, ang Ginoo makita og di makita. Oh, unsa man na. Adto adito. Niingon dayon. Whoever takes an oath will swear in the name of the faithful God. Kinsa may faithful God? The Queen of Flower, the Queen of the South, the Queen of the Motherland. Siya and the name of the faithful God. God's salvation. God's salvation is the Queen of salvation, the Alpha and Omega. Victory call sign. Yan mga kapatid, anong sabi? Gusto kong basahin ito. Whoever takes an oath will swear in the name of the faithful God. The troubles of the past will be gone and forgotten. Yun ang sabi dyan sa chapter 65, God's punishment of the rebellious, mga rebelde. Kinsa rebelde na, diaw, sitihon, no? Kanang sisiaw, kanang inyong gituhuan nga murag Ginoo na ninyo. Ay nako, mga kapatid. Kaya, back to the studio, Kuya Fernando, take it away. Atong paminawon ang atong mga kaigsunan po sa dakbayan sa kaluwas. Okay, salamat kay HRMajesty, no? Kato nag-watching karon, text na mo sa among cell number o sa among telephone number, pwede mo tawag. Usab katong nag-watching sa among FB, no? Pwede po mo text sa among number diri sa Freedom Radio or dito by noon diretso sa Royal Palace. So kang HRMajesty para sa inyong mga pangutana. Para atong mapatubag sa atong reyna sa tibuok kalibutan. Okay, no? So, basin ug mapuhon makatingog na ang 93.5 Soberenya station. Kay amo naman ning kuan rig kamulo na namo og buhat ya busy kay gani si Engineer Rudy Katubay sa tapli-tapli nining mga kuandre kay medyo lisod-lisod daw yung sa lisod-lisod ni pre pero atong paningkamutan nga mahuman gyud ni karong adlaw para ug mapuhon makatingog na ang Sovereign Station 93.5
No, ayaw mo kalimutan. Tawag. Sabi ni mo, Kuya Fernando, with the power of the Holy Spirit, di lang yun nato lang ngayon. Yes. Isa ka oras, pinakadugay na 2 ka oras, mahuman na ni Engineer Rudy Katubay. I trust it. Yes, kay amo dahil ninyo ato diha, nya ato dahil Oo, ihatod din ninyo. Ayaw nato lang ngayon, kay niingog ugma, nitugot ko, dili, nay elemento mutabang ni Engineer Rudy Katubay. Back to you. Okay, so ay mo kalimutan, text lang mo sa among cell number diri 0935 4111-448 kang Engineer Rudy Katubay sub 0905-863-8411. Unya ang among telephone diri. Mag-extra na lang sa ko, Kuya Fernando. Kaya nga naman, overtime na ko, bahala na po ka. Pero nanghangyo naman ko ni Director Dudong Flores nga tagaan gyud ko, nangayo niining mga panahon na. Kaya nga naman, kung wala mo na ako, kung wala po ko, naapod mo. Ana lang ta, back to back lang. Diba? Nagka-istorya na sad ni Engineer Rudy Katubay. So, ako nang gipangayo ng programa sa inyong station, 91.5 Freedom Radio. Thank you very much sa inyong hosting sa akong programa. Dalaygon ka mo, ug ang Ginoo nagadaig sad kaninyo, padayon lang gyud mo sa inyong pagtuo, sa inyong kusog, nga atong sundon, ug unsay sugo sa Ginoo, atong tumanon, kay nga naman, kay aron ang blessing and prosperity will also come to us, di ba? Kay maumang gyud ang iyang balaod, di naminaw, di kan nganhi kanamo among pasalamatan ang atong mga katawhan nga naminaw sa atong programa. Wala na'y barangay federal, wala na'y 44 barangay akong gihangyo na sa nakadungog, o wala na pod ng City Hall. They are already abrogated. But ang gwapo man gud kanang Kuya Fernando, dili nato daanon sa binastos. Kinahanglan naagyud siya ceremony of turnover of events. Dili tong parihan nila nga karon humanan tang eleksyon, murag wa maghuman. Sige gihapon away ang pula ug ang blue. Wala gyud na sila nahiluna. So dili na nato buhaton ang ilang gibuhat. Sa ato nang gibasa karon, niingon man ang Ginoo ay og ato nang pasayloon ang nakasala. So, kung gusto mong pasayloon mo, duyog mo na mo, kay aron maghimo na ta, kuyog na ta ni ining ceremony. Nga kining pagdarog na sa Iligan, pwede na ta magpasko kada adlaw, kay ato nang ipagawas ang pundo ng Inang Bayan. Period. So, wala ko'y gikontra, ang ako lang yun, ang musukak, ang rebellious. Kay nasa Section 65, God punishes the rebellious. So, iyon na yun, the rebellious city, na adiri. Pero, ug muduyog sila na to, nga naman kung makiaway pa man ko, kaya ang ako, united we stand, divided we fall, unya, di kumusugot. Tanaw na to. Kay wala pa man yun muna ko, husgahi. So, daghang salamat sa amo, gikan ni kanamo, from Baidi kay Mukuro, atong admin, King Salvador Hans, ug tanan mga staff nako diri, ug naa diri si Bai Chieftain Elizabeth Sabala, ug si Bai Edna May, Tom, daghang salamat. Atong bag-ong lupon dinha sa Davao, daghang salamat. Kay ato na bagyo, di nato makuan, ugma dahil sa buntag, sugdan na nako ang positioning, enforcing the forum shopping, nga ang forum shopping dito nako na ibutang sa ombudsman ang dito kang Pauletti nga 62 years imprisonment plus they cannot when they return, ang ilang COC is forever cancelled. Back to the studio. Maraming salamat sa iyo, Kuya Fernando, Engineer Rudy Katubay, and Program Director Dudong Flores. Maraming salamat, at ang Dakbayan sa kaluwasan, the City of Zion. Good morning, goodbye, and thanks be to God. To God be all the glory. Amen. Thank you. Bye-bye. Okay, salamat kay HRMajesty. Lamigod sa atong mga nag-watching sa atong StreamYard, sa atong FB, usab sa mga
naminaw sa atong on-air sa 91.5. Okay, ugma po o niyang hapon madunggan na siguro niyo ang tingog ni HRMajesty sa iyang mismo nga istasyonan nga ang 93.5, no? Kaya paspasan man ni Engineer Rudy Katubay para makatingog na ang 93.5. Usbon ko wala namang gyud oras, no? Magkita-kita ta ha, imo kalimutan karong Huwebes pohon December 8 didto sa NEC, no? Ang kinahanglan gyud nga mosayo mo dito para maka-register mo unya. Ang importante, no, paminawon gyud nato ang mensahe sa atong Reynas tibuok kalibutan kay kini maoy atong dalan para sa atong kaluwasan, sa atong kalampusan ug atong kadaugan. Lamin na gyud sa umaabot nato ang mga anak, mga apo nga naaslay maayo nga kaugmaon puhon. Okay, wala nang ito oras. Sa ngalan na lang sa tagag tugnumalan ini, Ma'am Jingjing, sab sa atong station manager Lord Jen Hisel, sa atong program director Dudong Flores, ang nagpagwapo sa atong programa, walay lain ang among obispo, ang atong pinakagwapo nga engineer, yung siya nga dili kay ko gwapo pre, pero gwapo-gwapo ko. Okay, Engineer Rudy Katubay. Kini si Kuya Fernando Mingon kanyo. Ang Ginoo magauban kanunay kanato. Bye-bye. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring the Divine Legitimate Government, Kingdom Philippine Hacienda, the Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa at makakalikhasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.